Zechariah 11, verse 12 and 13. Kung naa na, say amen. Amen. Tanan manindog palihog para sa pagbasa sa pulong sa Diyos. Two verses lang, English una, Bisaya ikaduha. Zechariah chapter 11 and verse 12. "And I said unto them, If ye think good, give me my price. And if not, forbear. So they weighed for my price 30 pieces of silver. And the Lord said unto me, Cast it unto the potter, a goodly price that I was prized at of them. And I took the 30 pieces of silver and cast them to the potter in the house of the Lord." Bisaya. Ug ako miingon ngadto kanila, Kung kamo naghunahuna sa maayo, ihatag kanako ang akong presyo. O kung wala, pagpugong. Busa sila mitimbang alang sa akong presyo sa katluan ka piraso sa plata. Ug ang Ginoo miingon nganhi kanako, Iitsa kini ngadto sa magkukulong. Kinsa nagsuot magkukulon? Ang tama tao nga maghimo og mga sudlanan gikan sa clay. Clay jar. So it's in English, potter. Aman ko mali. Okay, iitsa kini ngadto sa magkukulon ug usa ka maayong presyo nga akong gipresyo diha kanila, ug ako mikuha sa katluan ka piraso nga plata ug niitsa kanila ngadto sa magkukulon sa balay sa Ginoo. Title of my message tonight comes from verse 12: "Cast it unto the potter." Iitsa kini ngadto sa magkukulon. Cast it unto the potter. I read this verse maybe 2 weeks ago na o kana nga phrase nagkupo sa akong attention. Cast it unto the potter. Just for curiosity's sake, does anybody know what these verses are talking about besides my wife, who has just forsaken me and gone to the CR? Anybody know what these verses are talking about? Anybody know? Very good. I'm impressed, Dr. Little Boy. Mag-ampo ta. Ayaw magbalik ko kaninyo. Cast it unto the potter. Heavenly Father, thank you for today, Lord. Thank you for your goodness to us. Lord, I pray, God, you bless the message today. Fill me with your spirit as I preach. Give me a clear mind. And I pray you keep my sugars level. I pray you bless the message in a special way. Fill me with your spirit and your power. Please, God, work in our hearts. Lord, I don't know who needs this message tonight. I really, really don't. But Lord, you do. And I pray, God, you'd help take the message straight to the heart. I pray, Lord, you'd speak to us tonight. I pray, Lord, that you'd protect us from foolish decisions. Bless our church. Bless the message, we pray. In Jesus' name, amen. Pwede mo maglingkod. One of the most amazing things about the Bible is its fulfilled prophecy. What is that? Pinakakahibulungan. Uban sa pinakakahibulungan nga mga butang sa Biblia mao ang mga propesiya nga gituman na or gipatuman na. Sa una, kami naghisgot sa lain-lain mga prophecy sa Bible nga gipatuman na sa Diyos. But there's no book like the Bible. Paminaw nako, paminaw, focus in, focus in. Walay, we say in English, we'd say it this way: The Bible is unparalleled. Meaning, walay patas. Walay patas. There is no other book. You listen to me. Ang tanan so-called holy books sa laing religion, dili pwede, what's the word, itandi or matandi? Dili matandi sa pulong sa atong Diyos. The Bible is different. There's no book like this book. And when you talk about prophecy, kung magastorya ka ba sa mga propesiya, mga butang ang Diyos nagsulti daan sa wala pa na ikabuhi ang Diyos nagingon kanato. But when we talk about those prophecies, it's amazing. It's amazing. God's foreknowledge. Sabi yung foreknowledge, kabalo daan. Kung kabalo ka, kabalo siya daan. I'll make a statement. Listen to the statement right here. If fulfilled prophecy was the only argument for the accuracy of Scripture, it would be enough. Sa niyo kana, kung ang mga propesiya nga gipatuman na, kung kana ra ang ras nga mutuo sa Biblia, paigot gyud kana. All by itself. We've talked in the past, nagastorya ta kabahin sa mga propesiya, kabahin ni Jesus, kabahin ni John the Baptist, kabahin sa mga nasod nga ang Diyos nagsulti, nga unsa mahitabo sa mga nasod. We talked about Assyria and Babylonia and the Medes and the Persians and the Greeks. I think we talked about them a couple weeks ago in a sermon from Daniel. We talked about different prophecies, but there's one thing about the Bible that's even more amazing to me than prophecies. Many times, prophecies, you're going to learn something right here. Many times, prophecies in the Bible have a double meaning. Doble ang pagpasabot sa mga propesiya sa Biblia. Many times, the prophecy is actually talking about an event of the past and an event of the future at the same time. Only God could do that. Ang Diyos lang makahimo niya na, nagastorya kabahin sa panghitabo nga nahitabo na, samtang nagpropesiya sa laing panghitabo sa umaabot ug silang duha sakto gyud. It's amazing. I'm just going to show you one for sake of time before we get into the main message tonight. Turn with me to Hosea chapter 11 verse 1. This is impressive. There are many, many others like this, but I think many of them we don't know yet because God hasn't fulfilled them yet. And we'll learn them when we get to heaven. When we get to heaven, did you know we're going to study the Bible in heaven? There's no Facebook in heaven. There's no YouTube. There's only the Bible. We're going to study the Bible. Did you know? I hope you like the Bible. Or laay, laay, how do you say? Laay ka? Laayon ka? Laayan ka didto sa langit. You're going to be bored in heaven if you don't like the Bible. Because that's what we're going to talk about in heaven. Yes, that's what we're going to study. Learn to love the Bible now, like we preached this morning. Hosea chapter 11, verse 1. Hosea, it's not, it's right after Daniel. Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah. Hosea 11. Kung naa na, say amen? Amen. When Israel was a child. Now, who's Israel? That's not Jacob. That's not talking about the person. Who is it talking about? It's talking about the nation. Nagastorya kabahin sa nasod, ang kaliwat ni Jacob, ang kaliwat ni Abraham, Isaac, ug Jacob. When Israel was a child, meaning batanon nga nasod, a young nation, then I loved him and called my son out of where? Egypt. Bisaya. Sa diha nga Israel usa ka bata, nan ako nahigugma kaniya ug mitawag sa akong lalaking anak gikan sa Ehipto. Now, in this verse, God is clearly talking about the nation of Israel. Klaro gyud, Diyos nagastorya kabahin sa nasod sa Israel, sa ilang kaagi, sila ni sulod sa Egypt, gikan sa Canaan, kay naay tinggutom, dayon, 400 years nila ba, ang Diyos nagpadala ni Moses ug nagkuha sa nasod sa Israel gikan sa Egypt. Diba? Kabalo ta niya ang story. That's what this is talking about. But did you know this is also a prophecy about Jesus? It's a two-edged sword. Something a two-edged, duha ka sulap. It's a two-edged sword. It's a nagastorya kabahin sa tinuod, panghitabo sa kaagi, pero nagastorya pod kabahin sa propesiya sa umaabot. I'll show it to you. Matthew chapter 2, verse 13. This is why you will never get done studying the Bible. Kini rason, dili gyud mahurot nimo ang tanan kamatuoran sa Biblia. Di gyud. Matthew 2, verse 13. I'm gonna get a sip of water. Matthew chapter 2, verse 13. A little bit of a Bible study to get us started tonight. Matthew 2, verse 13. Kung naa na, say amen? And when they departed, behold, the angel of the Lord appeared to Joseph in a dream. The "they" is not talking about the wise men. Nagastorya kabahin sa mga lamong nga tao nagikan sa East, naghatag sa mga regalo ni Kristo. And when they departed, behold, the angel of the Lord appeared to Joseph. Kinsa si Joseph? Bana ni Maria. Pero papa ni Jesus. Only in Visayan. And papa, yeah, tungod dili tinuod amahan ni Jesus. Pero Joseph was the one that raised Jesus like a son. Tungod siya ang bana ni Mary. Okay. Behold, the Lord appeared to Joseph in a dream, saying, "Arise and take the young child and his mother and flee into" where? Egypt. And be thou there until I bring thee word, for Herod will seek the young child to destroy him." O, sa diha nga sila nagagikan, tanaw ang anghel sa Ginoo ang nagakita ngadto ni Jose diha sa usa ka damgo nga nagiingon, "Bangon ug dad-a ang gamay nga bata ug ang iyang inahan." Ug kagyu ngadto sa Ehipto ug didto ikaw hangtod nga ako magdala kanimo og pulong. Kay si Herod mangita sa gamay nga bata aron sa pagpatay kaniya. So, Diyos nag-warning ni Joseph. Si Herod magsulay mo patay ni Kristo. So, kinahanglan ka maglayas ngadto sa Ehipto. Padayon, verse 14 sa English. When he arose, he took the young child and his mother by night and departed into Egypt, and was there until the death of Herod, that it might be fulfilled which was spoken of the Lord by the prophet, saying, "Out of Egypt have I called my son." We just read that in Hosea. Di ba? Sound familiar? Bisaya. O didto, hangtod sa kamatayon ni Herod, aron kini matuman ang nasulti sa Ginoo pinaagi sa propeta, si Hosea, pinaagi sa propeta nga nagiingon, "Gikan sa Ehipto ako nagtawag sa akong lalaking anak." The Bible's an amazing book. Nagastorya ka ba sa kanhing panghitabo kasi ito, past event or niaging panghitabo? Niaging panghitabo o nagastorya ka ba sa event diya sa umaabot? Sorry, nagusod ko gamay. It's talking about past event, but at the same time also talking about a future event. The Bible's amazing. Only God could do that. And the Bible's full of prophecies like that. And I'll be honest, I think there are many, many more than we know. Na daghang nga wala pa nahibaluan nato. And many of them we won't know until we get to heaven or until the end of all the prophecies finally comes and God creates a new heaven, maghimo bagong kalibutan, bagong kalangitan. Then we'll finally see all the connections with all the prophecies. Basta, hindi mo kaya magbalik-balik, ha? Ang atong text verse karong gabi, nagastorya kabahin ni Judas. It's a prophecy about Judas. Si Zechariah, nabuhi siya diha sa panahon ni Haggai, and I think he was before Malachi, pero na sila diha sa panahon nga ang mga Jews nagbalik gikan sa Babylonia ngadto sa Jerusalem, ngadto sa Judah pag-usa. So it was at the very end of the Old Testament, both in order of the books and chronologically as well. So nasa didto sa katapusan sa Old Testament, but over 400 years before Christ. Because taliwala sa Old Testament ug New Testament na 400 years nga walay communication gikan sa Diyos. We call them the 400 silent years. Walay propeta, walay, what's the word for vision? Pananawon? No. Pananawon is vision, right? There's no message. Walay mensahe gikan sa Diyos sa 400 years. So Zechariah was very near the end, pero not by 400 years hangtod si Kristo moabot. And there in the book of Zechariah, God gives us a prophecy about Judas, ang tigbudhi ni Kristo. Ang nagbaligya ni Kristo para sa, how do you say, pila ka piraso sa plata. That's the word they use in the Bible. Piraso, piraso, piraso. Kinsa nagsulod sa pulong piraso? Means pieces, piraso. Is that Spanish? Piraso? Pieces. Sounds like Spanish. Anyway, 30 pieces of silver. You all know the story of Judas. Kabalo mo sa story of Judas, di ba? Here in Zechariah, ang Diyos nagpropesiya 400 years daan, 400 kaping. Not just that Judas would betray Christ, but he tells us the exact price. Magsulti nato unsay ang presyo. Tagpila man, or pila man, probably not tagpila man, how much he would sell Christ for. Look with me, or go back with me to Zechariah 11 and verse 12. Go to our text verse. Keep a marker there. Aron mas dali ka makabalik. I saw many of you grab a marker. Very good. Right, kaayo. Zechariah 11 verse 12. Now, in this text verse tonight, it feels like it's a double meaning. But I'll be honest, I don't understand the past event that he's talking about here. But the prophecy is very, very clear. Look with me, Zechariah 11 verse 12. Kung naa na, say amen. Amen. And I said unto them, "If ye think good, give me my price. And if not, forbear." So they weighed for my price 30 pieces of silver. Ug ako mingon ngadto kanila, "Kung kamo naghunahuna sa maayo, ihatag kanako ang akong presyo. O kung wala, pagpugong." Busa sila mitimbang alang sa akong presyo sa katlohan ka piraso sa plata. God told us in advance the exact price. that Judas would betray Jesus for. 30 pieces of silver. Let's look at it. Matthew 26. Bible study ni. Magbalik-balik ta. Here we go. Matthew 26 and verse 14. We're going to go from Matthew back to Zechariah several times. Matthew 26 and verse number 14. Matthew 26 and verse 14. Una na, say amen? Amen. Then one of the 12, called Judas Iscariot, went unto the chief priests and said unto them, "What will ye give me, and I will deliver him unto you?" And they covenanted with him for 30 pieces of silver. And from that time he sought opportunity to betray him. Bisaya, unya usa sa 12 nga gitawag si Judas Iscariote miadto ngadto sa pangulong mga pari ug miingon ngadto kanila, "Unsa ang inyong ihatag kanako ug ako mutugyan kaniya nganha kaninyo?" Ug sila nakigsabot uban kaniya alang sa 30 ka piraso sa plata. Ug gikan niadto nga panahon siya nangita og higayon nga sa pagbudhi kaniya. So God told us 400 years in advance. Ang Diyos nag-ingon nato 400 years daan nga si Judas ang tigbudhi mobaligya ni Kristo puli sa 30 pieces of silver. Now go back with me to Zechariah. Let's look at verse 13. Zechariah 11 and verse 13. And this is really the text verse. Kunana, say amen? Amen. And the Lord said unto me, "Cast it unto the potter. A goodly price that I was prized at of them. And I took the 30 pieces of silver and cast them to the potter in the house of God." There are so many details there. Bisaya, ug ang Ginoo miingon nganhi kanako, "Iitsa kini ngadto sa magkukolon, usa ka maayong presyo," watch now, "nga akong gipresyo diha kanila." I want you to notice that little phrase in the English, "I was prized at of them." That's a tricky English sentence. Dili klaro sa English. I think mas klaro sa Bisaya. "Akong gipresyo diha kanila." Is that clearer or dili? Mas klaro? Meaning, they put a value on my life. Sila nag-establish unsa ang akong bili. They reached an agreement. Sila nag-uyon. The high priest said, "Judas, kami mohatag nimo 30 pieces of silver kung ikaw mubudhi sa imong master o mutabang na mo mudakop niya." And Judas said, "I agree with that price. Dawaton nako ang imong offer." They set a price. Watch now. This is what Jesus is worth to us. Kini ang bili ni Jesus alang kanato. Judas, how much is Jesus worth to you? Unsang bili ni Jesus alang kanimo? 30 pieces of silver. Kana lang? 30 ra? Mobaligya ka sa imong manluluwas? Puli sa 30 na lang? Kasi ito ay puli. How many know the word bukti? Anybody know bukti? Brother Joe know bukti? Katumbas kapariha. Ha? Katumbas kapariha. Kapariha. Gigamit ang bukti sa Biblia para sa in exchange. Oh, kana yun. Judas, how much is Jesus worth to you? 30 pieces. So actually, that's not true. Dili tinuod na. Jesus was worth less than that to Judas. Para ni Judas, mas dako ang bili sa silver kay ni Jesus. Because he was willing to sell Jesus for 30 pieces of silver. Kana ang iyang, watch now, we say in English, that was his price. Kana ang iyang presyo. Buot siya mo baligya ni Kristo kung igo ang presyo. How much is enough? 30 pieces of silver. So for Judas, Christ's value was less than 30 pieces of silver. Mas bililhong ang kwarta. 30 na lang! Kay ni Jesus Cristo ang Ginoo. He sold Jesus for 30 pieces of silver. Now, can I ask you a question tonight, Christian? Tanawin mong pastor. Tanawin mong pastor. What would you sell Jesus for? AJ, look here. Para sa unsang presyo nimo buot ibaligya si Jesus? You see, Judas had a price. Kung mohatag ka nako, if you give me enough, I have a level. You reach that level, I'll give you Jesus. I will walk away. I will betray him. I will sell him if you pay my price. Here's what I'm asking tonight. Do you have a price? Naa ba kay presyo? Unsang presyo nga dawaton nimo pulit ni Jesus? What is Jesus worth to you? Naa ba bisan unsa? Is there anything the devil could offer you for you to sell Jesus Christ and walk away from God's will? It's funny, kita maghukam ni Judas. Pero daghang Christians nagbaligya ni Kristo po. Throughout history, yeah? Lukop sa kasaysayan sa kalibutan, thousands and thousands of Christians, mga tigsunod ni Jesus Kristo, nagbaligya ni Kristo para sa temporaryo nga bahandi ug kalingawan ni ining kalibutan. Did I say that correctly? We've experienced it here in our church. In some ways, this message feels kind of like this morning's message. Pareho, pareho. I think it's because Brother Michael wasn't here this morning. Kanang rason. Nag-backslide siya sa junior church gyapon. Many people, watch now, watch. Many Christians have sold Jesus, walked away from God's will when the devil offered them the right price. Ay daghang tao nagbaligya ni Jesus para sa kwarta. Busy gyud sila nangwarta. Wala na time para sa Diyos. Wala na time para sa Biblia. Wala na time sa simbahan. Kwarta, kwarta lang! And they sell Jesus Christ for money. What's the difference between that and Judas? Many others have sold Jesus for popularity or fame. Mas mabalaka sila kabahin sa huno-huno sa ilang classmates sa eskwela kaysa pagpalipay ni Jesus. Sila nagbaligya ni Kristo para sa popularity. What's that yung popularity? Where's popularity? Huh? Pagkailado, meaning well-known. Ilado is well-known. Popularity is the idea of, yes, being well-known, but also being accepted. Madawat sa kalibutan. Listen, hey, young people, look at it. Ang tanan batanong ganahan madawat, ganahan dawaton sa ilang classmates. You know ba? Many times, Christian young people go to, well, hey, maybe it's because we just went back to school. Rainiel, can you put that down? Rainiel, can you put that down? Mag-distract na ka nako. Kamo nga mga batanon, bago pa ni balik sa eskwela. Look at your pastor. Are you going to sell Jesus at school this year? Mubalik ka ni Jesus karon tuig sa eskwela? Hey, the temptation's coming. Mas importante para nimo nga ang imong classmates ganahan nimo or nga si Kristo malipay sa imong pagkinabuhi. Come on now. I know it's not easy. Kabalo ko dali sayon magtindog para ni Jesus diya sa eskwela. I know that. But if you don't stand for Jesus in school, you won't stand for Jesus when you're an adult either. Young people, learn to stand. Sa diya patanong pa ko, I had 3 friends. Hangtod grade 11, I had 3 friends, maybe 4, because I was homeschooled. Bisan ang mga bata dito sa Christian school, dali ganahan nako, or dali sila ganahan nako niyang panahon na. They made fun of me. They called me gay. Sila nagtawag na, "Oh Mike, bayot siya. Tungod, dili siya ganahan sa mga babae, ganahan siya sa mga lalaki." You know why? Because I refuse to talk about boyfriend, girlfriend, uyab-uyab nonsense. See, mga, "Hey Mike, kinsa ang imong crush?" Di ko mo story ka ba niya na, "Oh, bayot ka." Bisan ang mga Christian kids. Are you listening? When I was young, I learned to stand all by myself. By the way, look at me. That's foolish talk. Kinsa imong crush? Wa kay labot niya na. Wise people, look at me. Wise young people, look at me. Makes me nervous. You'll start doing this. Ang maalamong nga mga batanon, dili magtabi-tabi kabahin sa pagpanguyab. That's foolish. Binuang. Don't tell your, look at me. Don't tell your best friend who you like. Let me tell you why you do that. Tungod kabalo ka, kung ikaw magsulti kaniya, siya magsulti sa sunod, siya magsulti, ug puhon-puhon ang imong crush, makabalo na. Tinuod. Now, if you didn't like the sermon this morning, you're not going to like this sermon either. I'm telling you. God gave us 2 weeks of nice sermons, and now we're back to normal. Welcome to Truth Baptist Church. Look at me now. Ikaw ba mo baligya ni Jesus diya sa eskwela karong tuig? Is Jesus worth less to you than the acceptance of your friends? Sa niyo kanang nga pangutana? Si Jesus ba mas gamay og bili para kanimo kaysa ang pagdawat sa imong mga higala sa eskwela? Is that correct? Sayop ko. Sabtan. Man, it gets quiet. When y'all are under conviction, it makes me nervous. I think nasayop ko sa akong Bisaya. Ha? Sabtan? Dulo. O isa, lalong dulo. Dos por dos. Paminaw na. Watch. Daghang tao nagbaligya ni Jesus para sa ilang barkada. Hey Christian, kung naluwas na ka, kinahanglan ka sa bagong barkada. Naay mga tao nagbaligya ni Jesus para sa usa ka botelya. They sold Jesus for just a few minutes of fake happiness. You listen to me? Ang ilimnon mohatag nimo og fake nga pagkalipay. It's fake. It's not real. And many have sold Jesus for a bottle. Dili sila, unsa ang ilang presyo? Para si Judas, 30 pieces of silver. Para kanila, botilya, botilya. Hey, you young men, look at your pastor. Many young men have sold Jesus for pornography. Nawalat nila ang ilang mayong relasyon uban sa Diyos. Tungod ganahan sila mulantaw sa picture sa hubog nga mga babae. Sabtan ba? You look at your pastor. That will destroy your life. Pornography has more, look at your pastor, ang pornography mas makadaot, can I say it that way? Mas makadaot, listen, in some ways, mas makadaot kaysa ilimnon. Kaysa pagsugal. You know why? Because pornography is in here. You can hide it from everybody until your life is completely destroyed. Hello! Ikaw ba mo balikan ni Jesus para sa hugaw nga video sa YouTube? Hugaw nga video dito sa pornography site? Unsang bili ni Jesus para nimo? Because you listen to me, you cannot have pornography, you cannot have alcohol, you cannot have a wicked barkada and remain close to Christ. You have to choose. Kinahanglan ka mo pili. Ganahan ba ka sa imong kadautan or ganahan ka sa suod nga relasyon uban ni Kristo? Dili pwede ka maghawid kanilang duha. And when you choose pornography, you have sold Christ for a stupid picture. Kabuwang. Daghang tao nagbaligya ni Jesus para sa ilang favorite kalibutanhong nga music. Dili makabuhi sa ilang music. "I like my K-pop." You are dumb. I like my old rock and roll. You're not gonna have that music and be close to Jesus. No, you're not. Dili ka makasulod ni Kristo samtang naghawad niya nga klase sa music. No, you won't! Daghang ang tao magpili sa ilang music puli ni Kristo. Kasi puli, puli. So here's what I'm asking today. What would you sell Jesus for? Unsang imong presyo kung ang yaw magtanyag nimo niana? Unsang paigo para nimo? What's enough that you say, "Okay, ako mo biya sa kabubut-on sa Dios, ako mo biya sa akong relasyon ni Jesus, I'll walk away, I'll sell Christ for that"? What is it for you? Unsang presyo? Unsang imong presyo? What is worth more to you than Jesus? Unsay mas bililhon kanimo kay ni Jesus Kristo? Everybody look at me. I'm going to tell a very honest story. Uban ninyo kabalo kinsa akong istoryahan, but don't tell anybody. If somebody doesn't know, they don't need to know, but listen to me. Pipila ka semana nilabay, Nagabisita ko sa tanong nga lalaki. Nagganahan mo lagi sa Diyos, pero nag-start na siya sa uyab relasyon. Nakasala na sila sa ilang relasyon. Physical na, lawas no na ang relasyon. Wala pa sex gyud, pero padulong gyud. I mean, it was on the way. Kung mag-start ka, maghalok, padulong na ka sa sex. Dili madugan. Nasayop na sila sa relasyon. Kako naglingkod, uban niya, iyang gisultihan ko, "Pastor, ganahan ko magpadayon mo lagi sa Ginoo. Ganahan ko magpadayon sa akong relasyon kaniya pod. Ganahan ko magpadayon sa pagpanguyab." I said, "Di mahimo. Di mahimo. Dili ka andam magkasal, layo gyud ang kasal. Og nakasala na ka, there is no way." He said, "Pastor, ikaw makatabang na mo, aron ikaw makagiya na mo nga naay matarong nga relasyon." I said, "Dili mahimo. There is no way you can have a righteous relationship. Nakasala na." Watch now, watch now. Here's what I said. I said, "Nasayop na kamo. The relationship is already physical. Makaputol ka sa relasyon, pero dili ka makapaakras sa relasyon." Sabtan ninyo? Each step, the relationship, masuod ang kasing-kasing, ganahan mahimong masuod sa lawas. Can I say it that way? And then once you start holding hands, you want more, and then you want the hug, then the kiss. Kana ang plano sa Diyos. Kung ang Diyos nagplano, dili ka maghikap hangtod maminyo na. And I said, "There's no way I can help you. Wala pa ka andam magkasal. Dugay pa man makaskasal, o dili makapaatras sa relasyon." I said, "Kung ganahan ka, mo padayon mo lang sa Ginoo, kinahanglan putlong gyud ang relasyon. Kana ra ang paagi." I said, "Kinahanglan ka mo pili. You can have God, or you can have your girlfriend." O kini ang iyang gitubag nako, "Mag-quit lang mi. Mag-quit lang mi." Nagbaligya siya ni Jesus puli sa uyab. Luoy gyud. Luoy gyud. Just like Judas. Si Judas naglantaw sa iyang mga options. I can stay close to Jesus. Pwede ko magpabiling duol ni Kristo, suod ni Kristo, or pwede ko mo dawat sa 30 pieces of silver. Dawaton na ko ang kwarta. Same thing. Kini nga lalaki, naglantaw sa iyang mga pilian, nagdesisyon, mas bililhon siya kanako kay ni Jesus. That's called idolatry, ladies and gentlemen. Kanatong gihisgutan sa Sunday school. Bisan unsa nga magbulig sa Dios diha sa imong kasing-kasing. Judas had his 30 pesos, 30 pieces of silver. So here's my question to you tonight. Listen to your pastor. Unsay imong presyo? What's your price? Unsang 30 pieces of silver para kanimo? What is the one thing, if the devil offered it to you, kung ang yawa nagtanyag nimo sa oportunidad, unsa man, what is the opportunity nga kung ang yawa magtanyag kanimo, ikaw mo dawat sa iyang oportunidad o mobiya sa Dios? Unsa imong presyo? Unsa imong presyo? All right now, come on now, listen up. Is it an uyab? It's amazing to me how many times we've watched people start an uyab relationship and immediately walk away from God. And yet, we have kids sit in church and think, "Kung ako manguyab, dili ko mubiya sa Diyos." Putol ka! Bunga nga, uy! Is it an uyab? Hey girls, kung ang not sakto in the sense of matarong, but the right guy. Kung sakto nga lalaki, magduol nimo, interesado siya nimo, matunaw ba ang imong kasing-kasing o magkuyog na yun? Can I say it that way? Matunaw ang kasing-kasing? I just made that up. That we'd say that in English. Your heart just melts. Hey guys, if the right girl was interested in you, mobaligya pa ka ni Kristo ang iyang manguyab kaniya? Unsa imong presyo? Unsang 30 peso, 30 pieces of silver para kanimo? Here we go. How about this? Hey, you adults. How about a high-paying job? Kung naay tao magduol nimo mosulti, "I can pay you 20,000 pesos a month. Pero 7 days a week ang trabaho, dili na ka makasimba. Daghang oras sa office, wa kay time mag-uban sa imong pamilya, pero 20,000 pesos per month." Amina. Kana ba ang imong presyo? "Pastor Mike, dako ang sweldo." So mobaligya ka ni Jesus ug iyang kabubuton para sa 20,000 pesos per month. I'm sorry, I think that's a really bad bargain. Tungod ikaw mo daw niya ng kwarta, maggastos sa tanan. 10 years gikan karon, wala na'y kwarta, pero naa pa'y ang tanan resulta sa imong buwang desisyon. Unsa imong presyo? I'll be honest, I don't know who the sermon's for tonight. I kind of wonder if somebody's about to get a big opportunity and it's coming from the devil. Well, this sermon's a lot like the sermon this morning. A lot. And I don't know why. I'm going back for the Micah. AJ na lang, sir. Kinatulog. AJ, ikaw PJ ba? Pukaw siya. Kailangan siya makatungog. Listen now. Ikaw ba mo baligya ni Jesus para 20,000 pesos per month? "No, Pastor Mike." Okay, how about 30,000? Dili gyud. 40? Busing 40. Oh, so you do have a price. And that's the problem. Are you listening? Kanang problema. Listen to the statement. I was going to say this at the end of the sermon. I'm going to say it now instead. If you have a price, the devil will find it. Kung naa kay presyo, nga madawa nimo, nga dawaton nimo para sa pagbiya ni Kristo, kung naa kay presyo, makaplagan gyud ka na sa yawa. What would you sell Jesus for? What is 30 pieces of silver for you? How about a secular degree? Naa ko'y oportunidad mo sa secular, naa ko'y scholarship. It's not a sin to get a secular degree unless God doesn't want you to. Pero naay daghang Kristohanan magsimba sa education sama sa kalibutan. O mobaligya sila sa kabubuton sa Diyos para sa ilang kinabuhi, para sa secular degree. Have you ever noticed something? Daghang gyud ang mga tao na degree, pipila gyud mo gamit sa ilang degree. I'm not against degrees, I'm not against school. I'm against leaving God's will to try to get a degree so you can make money. You listen to me. Kung ang Diyos ganahan nga mag-pastor ka, kung ikaw mahimong mauswagong nga businessman, nag-backslide na ka. Nagbiya ka sa kabubuton sa Diyos. Did you hear me? You say, "Well, I'm successful." No, you're a failure in God's sight because you didn't follow God's will. Now, if God wants you to be a successful businessman, wonderful. Churches need businessmen. I thank God for Mom Connie. So does Mom Farah. And Brother Julius. She's a business lady. She's a big blessing to our church. Mom Farah's got a job. And financially, she's a blessing to the church. She's not here, I can say that. Dili maulaw siya. Ayaw mo sulti niya. But financially, she's a big blessing to the church. Churches need business people, but you listen to me. If God wants you to be a preacher or God wants you in Bible college and you go become a businessman or a businesswoman, you've left God's will. You've sold Christ to make money. Unsay kinahanglan itanyag sa yawa kanimo aron ikaw mobiya sa kabubut-on sa Diyos? What would the devil need to offer you? Unsay matanyag kanimo sa yawa aron ikaw, oh, watch out, aron ikaw mobiya sa simbahan? What would the devil need to offer you to get you to stop coming to church? Money? Uyab? Fame? Friends? What would he need to offer you? Unsay mong presyo? Well, hey, unsay kinahanglan itanyag nimo, sa tuyo tanyag, offer man. Unsay kinahanglan itanyag kanimo sa yawa aron ikaw mag-stop sa soul winning? Well, naa ko'y trabaho, mag-work sa Sabado. Okay, then go soul winning at a different time. I like the fact that Jomar works on Saturdays, but he goes soul winning with us on Wednesday. I like that. Unsa kinahanglan buhaton sa yawa aron mo pabiya nimo sa kabubut-on sa Dios? Unsa mong presyo? Unsa mong presyo? Let me ask it this way. Is there anything the devil could offer you to get you to forsake God's will? Naa bay bisan unsa nga matanyag kanimo sa yawa aron mo pabiya nimo gikan sa kabubut-on sa Dios? Judas had a price. Do you have a price? Naa ba kay presyo? Hey! Naa bay for sale sign diya sa imong kasing-kasing? Moalagad ko sa Diyos karon, pero kung naay laing oportunidad, like a house with a sign out front, "For sale." Kana ba ang imong kasing-kasing? Kung sakto ang offer, for sale na ko. Judas had a price. Do you have a price? I said a minute, I'm going to say it again. Kung naa kay presyo, makaplagan ka na sa yawa. Kung 10 years gikan karon, layo gyud na ka gikan sa Diyos. Go back with me, if you would, to Zechariah chapter 11. Zechariah chapter 11 and verse 13. Kung naa na, say amen. I guess we were already there. And the Lord said unto me, watch, watch, watch. And the Lord said unto me, "Cast it unto the potter." A goodly price that I was prized out of them. And I took the 30 pieces of silver and cast them to the potter in the house of the Lord. What does that mean? Bisaya. Well, Ginoo miingon nganhi kanako. Iitsa kini ngadto sa magkukolon. Usa ka maayong presyo nga akong gipresyo diha kanila. Ug ako mikuha sa katloang ka piraso sa plata ug miitsa kanila ngadto sa magkukolon sa balay, meaning diha sa sulod sa balay sa Ginoo. What does that mean? Cast it unto the potter. What's ang istoryahan dere? I'm not going to read the verses. I have the verse here, but dili ko mabasa. Magsulti lang ko kaninyo sa story. Do you remember Judas? Nagbaligya siya ni Kristo para sa 30 pieces of silver. Nainumdum ba? Eh, di, nainumdum. Dayon si Kristo, gisentensya nga mamatay. Remember that? Unsa gihimo ni Judas? Unsa iyang gihimo? Naghinulsol na siya. Na-turn ang iyang kasing-kasing. Nasad-an gyud. Nibalik siya sa templo sa mga pangulo, sa mga pari. Gidala ang kwarta. Iyang gisulti, "Nakasala ko. Ibaligya nako ang inosente nga dugo." In their answer, what is that to us? Unsa kana para namo? Meaning, that's your problem. Bahala ka. That's what that means. What is that to us? Means, bahala ka. Ika, kanang imong problema. And Judas took the gold, silver, and threw it down. Nag-itsa siya sa plata diha sa balay sa Diyos. Sama sa gipropesiya sa Zechariah. Gawas siya. Nagtay sa iyang kaugalingon. Nagitay sa iyang kaugalingon. Dayon ang mga pari nagkuha sa plata. Ingon na. Yang isulti dili pwede ibutang sa treasury, meaning dili makahatag sa offering. That's what they meant. Kay kini ang presyo sa dugo. We spent this money to kill a man. Dili pwede. So funny to me. They just murdered a man, pero nabalaka sila kabahin sa details of the law. So dumb. They said, "We can't put it in the treasury. Unsa atong buhaton niini? What do we do with it?" And they said, "I got it. Makapalit ta sa daan potter's field o gamiton kana para sa sementeryo sa mga langyaw." Kung naay tao mo ani diri sa Jerusalem mamatay, kinahanglan siya ilubong. So kita mo lubong niya dito sa potter's field. So kinsa nagdawa sa kwarta gikan ni Judas? The potter. Cast it unto the potter. Iitsa kana ngadto sa magkukulod. See, Pastor Mike, what does that mean for us? Here's the truth that gripped my heart. Kini ang kamatuoran nga nagkupot sa akong kasing-kasing. 2 ka semana nilabay sa diyan, nagbasa ko nini nga verse. Cast it unto the potter. Look at your pastor. Here's the truth tonight. English una. Whatever you are thinking about selling Jesus for, bisan unsa nga gihunahuna nimo, basin ako mobaligya ni Kristo kung kana itanyag kanako. Bisan unsa mao ang kana sa imong kinabuhi, whatever that thing is. Watch me now. Whatever the thing is, whatever your price is, one day you will cast it to the potter. What do you mean, Pastor Mike? I mean, the thing you want really bad right now, ang butang ang gitinguha gyud kanimo, gipangandoy ka nimo kabahin kan nianang butang kung if I could get that, mo andam na ko mo biyat ni Jesus kung kana, kung ako makakuha niya na. Whatever that thing is, you listen to me, you want it right now. One day you will hate it. The thing that you think will make you happy won't make you happy, and then you will hate it. And you will cast it to the potter. Ikaw mo itsa niya na tungod wala ni hatag kanimo sa kalipay nga gi-expector kanimo. O gi-expector nimo. Does anybody remember the story of Amnon? Ay mo ni Amnon, kinsa si Amnon, anak ni kinsa? Si David. Ay mo sa story? Nangibog gyud siya sa iyang half-sister, si Tamar. Perverted man gud. Twist ang iyang hunahuna. Nagsulti, "Nahigugma ko sa akong igsoon, dili gugma na ibog man." Something wrong with him. Way klaro ang iyang hunahuna. Ha, he was deceived. We talked about this morning. Nalimbungan siya. Hunahuna siya, "Kung ako makakuha sa lawas ni Tamar, malipay na gyud ko." Dayon siya og iyang igagaw si Jonadab. Jonadab. Nagsabot sila. What's the word for sabot? Negative. Conspire. What's conspire? Daot na plano. Unsa man na? Na kapag ko niya na nabalain. Naipulong pa niya sa Biblia. I mean, a wicked, I mean, dautan ng pagsabot. But I can't think what it is. But anyway, basta kanina. No. Huh? Laraw? Laraw. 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 Daling kanunay dautan. Ha? Ha? Kana! Konsabo. Konsabo. Pray ka. Brother Joffrey, ikaw mo pil, mag-translate ka para nako. Dali na ko mag-nosebleed. Okay naman ta. Konsabo. Kita na kasabot sa pulong konsabo. Oh, pray kaayo, pero wala ka mo nainumdum. Watch now. Shh, shh. Si Jonadab, si Amnon, nagkonsabo. Naghimong dautang plano aron si Amnon makalugo sa iyang kaugalingon igsuon. Half-sister, pero nga papa, lahi nga ama, lahi nga inahan. Si Amnon namakak sa iyang papa nga nasakit siya nang ayaw. Pero ipadala si Tamar diri aron siya makapakaon kanako, luya gid ko nang akong nurse. Si Tamar niabot sa balay. Si Amnon nagpagawas sa tanan lalaki gikan sa iyang balay ug nag-rape gyud kini. Naglubos niya. Ug kamusta ang iyang pagbati? Human niya na. Nakuha na siya sa iyang gipangandoy. Turn with me to 2 Samuel. 2 Samuel chapter 13. Kanang ko mokita sa pagbati ni Amnon human nga siya nagkuha sa iyang gitingwa, iyang gipangandoy. 2 Samuel chapter 13 verse 14. 2 Samuel chapter 13 verse 14. Are you listening, Beth? Kung naa na, say amen. I'll give you another second. I want you to see it with your eyes. 2 Samuel 13 verse 14. It's in the New Testament. Just kidding. Oh, ako kabalo. 2 Samuel 13 verse 14. Kung naa na, say amen. Howbeit, he would not hearken unto her. Wala siya naminaw sa tingog ni Tamar. But being stronger than she, forced her and lay with her. Then Amnon hated her exceedingly, so that the hatred wherewith he hated her was greater than the love wherewith he had loved her. And Amnon said unto her, "Arise, be gone." Silent. Apan siya dili buot maminaw ngadto sa iyang tingog, ngadto sa tingog ni Tamar. Apan ingon nga mas kusgan kay kaniya, mipugos kaniya ug midulog kaniya. Ug si Amnon midumot kaniya sa hilabihan. Mao nga ang pagdumot diin pinaagi niini siya midumot kaniya mas dako kaysa gugma diin pinaagi niini siya nahigugma kaniya. Komplikado sa Bisaya. Ug si Amnon miingon ngadto kaniya, "Bangon, pahawa." Wait a minute. Abi niya nga kung makakuha siya ni Tamar, malipay na. Pero human nga siya nagkuha sa iyang gitinguha, nagdumot na siya kaniya. Watch now. He cast her to the potter. I hate it! You listen to your pastor today. The thing you think you need, one day you'll hate it. Ang butang, ikaw naghununa, kung naa ko'y chance sa paningin, buot ko mobiyat sa Diyos para niini nga kahimtang, niini nga oportunidad. You listen to me. One day you will hate it. One day you will cast it to the potter and say, "Why did I waste my life for this? Nga naman ako nagsayang sa akong kinabuhi para i-hate it." Cast it to the potter. Cast it to the potter. This morning, nag-istorya ta kabahin sa mga Kristohanon nga motipas gikan sa Diyos. Karong hapon, prera Japon. Lain ang text, lain ang story, pero parehong mensahe. Parehong idea. Why, Pastor Mike? Wa ko kabalo. Wa ko idea. I honestly, I mean this. Sometimes, mag-andam ko sa mensahe, kung kabalo ko, okay, kabalo ko sa rason Diyos, ikaw ganahan ako muwalit niini. Na mga ta, kabalo ko kinsa maiko. Karong gabi, wa ko kabalo. Pero naay tao diri karong gabi, sigurado ko, naay tao diri karong gabi, ug ang yawa nagatanyag na kanimo, or magandam siya mo tanyag kanimo. You listen to your pastor. Whatever your price is, ang imong presyo, if you accept that opportunity, you will hate it one day. Puhon-puhon, magdumot ka sa butang nga gihigugma nimo karon. Let me ask you a question. Unsa man ang butang ya sa imong kinabuhi mahapit na ka andam mobaligya ni Kristo para niana? Is that understandable? I know the grammar wasn't perfect. Masabtan ba? Dili kayo? English. What is the thing in your life that you are this close to selling Jesus so you can have it? Unsa imong presyo? You know what some of you need to do tonight? Uban ninyo, kinahanglan mo, anhin diri sa tubangan. O kinahanglan ka mo tangtang sa for sale sign gikan sa imong kasing-kasing. Musulti Jesus, "Dili ko for sale." Ang yawa walay ikatanyag kanako aron ako mo biya kanimo. Kasi ito way walay ikatanyag. The devil has nothing to offer me for me to leave you. I won't sell you. I don't have a price. So you need to put a sign up in the front of the house of your life. Not for sale. Dili ko mapalit. Ako magsunod ni Jesus Kristo. Gipili nako sundon si Jesus. Gipili nako sundon si Jesus. Gipili nako sundon si Jesus. Way pagbalik, way pagbalik. Mangutana og humana ka. Naa ba kay for sale sign diha sa kasing-kasing sa imong kinabuhi? Tangtang na. It's time to take it out. No turning back. Way pagbalik? Why don't you come to the altar tonight and say, "God, I'm taking the sign down"? Or come to the altar and say, "God, I'm not going to put the sign up. Wala ko'y presyo aron mobiya kanimo." Judas had a price. Di ko. Why don't you make that decision? Maybe you don't, maybe you're not for sale. But maybe you need to make the decision: when the opportunity comes, I'm not even going to consider it. Dili gyud ko maghunahuna kabahin sa oportunidad. I'm going to follow Christ. Naa ko'y oportunidad manguyab, di ko mudawat niya na karon panahon na. Umabot pa. Umabot pa, kung saktong panahon, ready na kong magkasal, dayon mag-start ko sa relasyon. Basing kwarta. Oh, basta ako ang sweldo. Ah. Pero unsang gabubuton sa Diyos? Ang bagong trabaho, mukuha mo gikan sa simbahan, dili maayo nga oportunidad na. Unsa ang pulos kung dako imong sweldo ug madawat imong pamilya, mawala ang imong kaminyoon? Unsang pulos sa sweldo kung ikaw ray isa? Imong asawa dito, imong anak balik-balik. Unsang gamit na? The devil's smart. Why don't you take your sign down? Not for sale. Every head bowed, every eye closed.